Doon ako'y nabasahan nga balita, kanang online news, nga sa umaabot nga mga tuig, mga 2030, doon na naday mga daghan nga mga trabaho, nature sa jobs, nga will be rendered useless. Wala na day kapuslanan ang uban o pipila ka mga trabaho nga sa karon naa pa. The fastest that will be rendered useless, the jobs that will be fastest will be rendered useless siguro in the next matud pa 5 years, 2030, no? Up to 2030. Ang number 1 sa listahan ang bank tellers. Mga bank tellers. Tinuod man pud siguro tungod kay we even thought nga pag-abot sa kanang ATM, no? Automated teller machine. Automated teller good na, pero dili na tao, no? We even thought even at that time pagsugod pa lang nga gikan karon siguro mawala na gyud ning mga tellers. But that was sometime early 1990s. Pero karon na aramang gihapon. So, pero karon mura og nag-intensify gyud siguro ang kamatuoran nga mawala na nga job. Why? Well, na may mga electronic wallet, no? Inyong mga Paymaya, mga GCash, mga eventually gyud daw mawala na ng maong trabaho. Pero daghan pa sama sa kanang cook sa fast food chain. Tingala mo, kanang mga crew sa fast food chain, eventually, mawala gyud daw na sila. Wala na ng mga maong trabaho. Well, maybe you have seen news or videos abroad, especially siguro sa Japan, no? Ang mga nag-serve sa McDonald's robot, no? Pagsulod nimo, karon gani, di naman yung kakinahanglan nga muadto dito sa kanang sa ilahang counter. Kaya naa naman sila TV. Nga, dito naman ka magpili. Anaon mo ang QR code sa imuhang GCash. Bayad. Okay? And then, sa uban pa gyud, as we have seen in some news and videos, kanang i-pick up po na lang nimo ang imuhang order sa usa ka mobile nga tray, no? Robot. So ingon ana. Karon gani, matud pa ay katulong nga job that will be rendered useless mao ang taxi drivers. Taxi drivers. Tingala mo, taxi drivers? Yes. Nganuman, with the invention of Tesla cars, no? Imo na lang i-order online ang imuhang taxi, then moabot na dayon ang taxi, pagsilip nimo walay driver. Sakay lang ka. Basta mo sakay lang ka. And then, dadon ka sa imuhang destination. And many others, daghan pang mga trabaho. You know, sa amo ang group chat sa mga ex-seminarians. Apil-apil po ko group chat na mo, no? Mga ex-seminarians. Some of them are philosophy teachers. Some of them are lawyers. Mga kuyaw na kaya na silang makuan. Ingon sila. One of them asked the question, ang mga pari will priesthood be still relevant in 10 years or after 10 years? Sus, ang usa, kuan dayon siya. Post dayon siya. Gwapo kayo pagka-compose yun. Paghuban sa post niya, another na po siya, naging siya nga, from ChatGPT. Aware na mo ng ChatGPT, no? Artificial intelligence, no? Well, si ChatGPT, ingon pa niya, kinahanglan gyapon kaayo ang priesthood tungod kay daghan kaayog limitations ang AI. Matod pa niya, kinahanglan og personal interaction ang matang sa espiritual nga aspeto sa tao. Ug daghan pa siyang mga rason. Muna nga sa matang sa espiritualidad, importante pagyud gihapon kaayo ang mga tawo nga involved niini. Kita ka na, no? Mauna ang ato ang trabaho.
Mga igsuon nganong ako maning na hunahunaan isip atong pasiuna sa ato ang pamalandong niining solemnidad sa pagkatawo o pagkahimugso ni San Juan nga magbubunyag. Mga igsuon, nahitabo ang pagkatawo ni San Juan more than 2,000 years ago. Apan ang iyang misyon, ang iyang trabaho, if we can call it a job, a career, bisan pa sa ato ang moderno nga panahon karon, even with the threat that some jobs will be rendered useless in the coming years. Si San Juan Bautista, ang iyang pagkatawo, labi na ang iyang mensahe, dili mawad-an sa gitawag nga relevance. Kanunay gihapon nga kinahanglan, dili mahimo nga mawad-an og pulos. Gani ang iyang pagkahimugso ning kalibutan, ang usa ka paghimugso sa tawo ordinaryo raman, no? Daghan mag sa usa ka adlaw, how many babies are born even in a single minute all over the world, because these are just ordinary phenomenon. Nahitabo diha sa kasaysayan sa tawo in a space and time. Apan lagi kay pinasahi gyud siya, unique, distinct ang iyahang pagkatawo. Pinaagi kaniya, gihimo sa Ginoo ang ordinaryo nga panghitabo nga mao ang pagkatawo sa tawo into something that is extraordinary. Gani gihimo na sa Ginoo kini nga paagi aron nga pinaagi kaniya si San Juan Bautista mahimugso ang kaluwasan sa kalibutan. So from ordinary birth, John the Baptist was born to bring about, to prepare the people to a extraordinary rebirth into our salvation. Amorgi usab ang kasaysayan sa pagkahimugso ni San Juan Bautista. Ang katingalahan jud kaayo makaingon ta, until now dili jud mahimo nga walay pulos ang iyahang mensahe, ang iyang pagkatao alang diha kanato. Nganuman ay pinaagi kaniya giandam sa iyang misyon nga nasayod siya sa sinugdanan pa lang. Giandam niya ang katawhan aron mahimo kini nga hingpit sa pag-abot sa atong Ginoo. Mga igsoon, sama sa akong giingon, maybe or sadly makaingon ta, some jobs will be rendered in the coming years. Pero sa natad sa espiritualidad, when it comes to the aspect of religion, especially in terms of spirituality, dili gyud na mahimo nga maabot ang panahon nga walay kapuslanan. It will always be a part of human existence. Especially kung ato yung ingon nga wad-o nato ning mga butanga kining spiritualidad, ug then we embrace the impersonal manner nga gi-provide sa artificial intelligence. Usa ka butang ang klaro kaayo, no? Usa sa mga butang ni ana mao nang gitawag nga meaninglessness. May tabo gyud nga ang tawo mawad-an sa iyahang sense of meaning sa iyahang kinabuhi. And that is very dangerous. We don't even talk yet about spirituality, no? So labaw na gyud ang kung atong istoryahan ang spiritualidad, ang lalom nga relationship sa Ginoo. Importante kaayo. Ug mao ni ang misyon ni San Juan Bautista. Matag usa kanato nga mga binunyagan nag-assume sa mao gyapon nga misyon. In a very simple and practical way, no? Matag usa kanato dunay misyon sa pagtultol sa atong mga igsoon ngadto paduol sa atong Ginoo. We all know nga di na sayon nga trabaho, no? Apan nasayod ta nga samtang kita naningkamot usab sa ato ang relationship sa Ginoo, sa tinuod daghan man ko mga tao na nagkinahanglan pud sa atong tabang. Inspiration, no? Malay mo sa gamay nato nga pulong o sa atong gamay nga maayong buhat, people little by little will be led to a deeper relationship with God. Mao ni ang kamahinungdanon ni San Juan Bautista.
Amen. Manindog kitang tanan.